Ako nagustisa ko anak, kadali ro yung kamatay. Way kabutangan ang kaguol ni Nery Gabuya, inahan sa 40 anyos nga si Bibilin Gabuya, nga gipusil patay sa sitio Kasagingan, Banawa, Barangay Guadalupe, sa dakbayan sa Sugbo pasado alas 7 sa Martes sa gabi, Setyembre 17. Hustisya maoy gipangayo ni Nanay Nery sa dihang nakahinabi sa MyTV Cebu News Team. Giulo pagpusil ang biktima samtang nagyaka kini sa ubos sa balay sa iyang igsuon nga adunay internetan. Gitumbok nga duha ka mga lalaki, usa kanila ang armado ang kalit miduol sa biktima ug midiretso pagpusil kaniya. Nagkanayon si Nanay Nery nga posible ang kalambigitan sa ihang anak sa mga individual nga adunay kaso sa illegal nga drogas uban kanila nadakpan ni adtong Agosto. Usa sa nasikop maong live-in partner ni Bibilin. Mato ni Nery tungod kay wala gidakop ang iyang anak ug nahimo kini nga witness sa mga kaso batok sa mga dinakpan, gipasanginla na hinuon kini nga asset sa pulis. Ikaw asit ka mo ni ikay nagkos kong anak napadakop. Kato sila di lagi. Siya lagi gisuspikan kay kato lagi nadakpan siya ni Kuya Sari niya ni buyan ba sa pagkabuntag. Mo to gidudahan na siya. Mo tikuan dito tanan. Nya ab siya kung tabagan di siya kay wa ko ni siya di man ko asit di man ko asit mama naman siya. Mo to nga nadakpan siya ato kay ni buyan na pagkabuntag. Pero ni dinay siya. Oh, ni dinay siya nga wadyo sila but Gisuwayan sa MyTV Cebu News Team ang pagkuha og statement sa Guadalupe Police. Apan hantod ni pagkutlo sa balita, wala pagihapon sila'y giluwatan. Apan ang inahan sa biktima mipadayag nga dako ang iya pagtuo nga pagpanimaos ang hinungdan sa pagpatay sa iyang anak. Oo, kuha yun na panimaos yun na. Kaya nganong gikuan man yung anak, iyanto man niya, suwito ka sa gaanan, asa lusot. Wala man na mag-istambay sa mga, dito na sila ha, nag-istambay. Na dito na ko na ninawag. Dito sila ninawag. Oh, nigawas siya. Paggawas siya sa luyo, dito na do ka tao ni duol niya. Sa gipahigayong hot pursuit operation Webes sa Kadlaon, nadakpan ang duha ka suspisado nga giila nga silang Edward Tabuada ug Rolly Parba Canta. Gibalhog ang duha sa Guadalupe Police Station 9 ug mibalibad sila sa pag-atubang sa pamilya sa biktima. Ang inahan sa suspect nga si Tabuada nakugang pagkaibaw nga nalambigit ang iyang anak sa maong krimen. Hala, unsa man to? Niyon ko sa ako manghuni ko unsa man to? Ngano may station sa ti si Este nadakpan ko wala unsa man. Na wala na ko na wa ko kaibaw na ko katong og balik so karon taud-taud na nabalik sila na ay duha ka pulis nga ni sa kasamo kay Mang Rikisa ako na naog jud ko akong gig ako sa akong anak yung kudung unsa man ni dong niyon tong pulis insya ma'am kanang naaman sila gibirahan ma'am babay daw na ikudung ni patay kag tawo dong wala ra siya nitubag na ako. Mas gipalawman karon sa kapulisan ang ilahang investigasyon sa maong dugoong hitabo. Pilna sa pagsusi sa tinuod nga hinungdan sa pagpatay kang Bibilin. Kini si Eliza May Piñaranda alang sa MyTV Cebu.